Pipila na lang ka oras sa ulugon na nato ang Pasko. Apan padayon ang mga last-minute shopping, ilabi na sa mga supermarkets o grocery stores. Ani ang report. Sa usa sa mga supermarket sa Barangay Lahog, padayon ang pagdagsa sa mga customers bisan kun alas 3 na sa hapon. Usa kanila ang 73 anyos nga si Virginia Glodove. Nakapamalit na siya kagahapon og pang Noche Buena sa pamilya, apan kay nalimtan ang pangsalad, hinungdan nga mibalik siya karon sa supermarket. Para sweet ang family ties. Matod ni Virginia, nabantayan niyang misa kagayod ang halos tanang pang Noche Buena items. Gani gahapon, miabot sa dulan 7,000 ang iyang nagasto alang sa pang Noche Buena sa ilang pamilya nga may kapinsa na po ka mga sakop. No, there is a great difference than before. The one that is important. The rest nga I thought is not important, I did not take it. Matod sa management sa naasong supermarket, tuyo nilang gilugwayan og usa ka oras ang ilang shopping hours aron maatiman ang mga last-minute shoppers. Inay alas 9 sa buntag sila mag-abli, gisayuhan nila kini karong adlaw. Busa alas 8 pa lang ganihang buntag, abli na ang ilang supermarket. Hinuon, aron may oras usab sa pamilya ang ilang mga staff, sa mga oras gihapon ang ilang pagpanira sa alas 8 sa gabii. Samtang giangkon usab sa management sa supermarket nga misa kagayod ang presyo sa mga grocery items, ilabi na ang pang Noche Buena. Sa pagsod pa lang sa December is ni-increase na gid ang mga prices. Dili mi kakuan sa pilay increase ma pero ni-increase gid siya. Busa alang kang Virginia, di na mahinungdanon nga adunay dakong hikay ang mahinungdanon nga magkatipon ang tibok pamilya ug magpasalamat sa Ginoo. Uban Marlon Malgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.